5 kagituang sakop sa New People's Army ang patay sa engkwentro tali kasundaluhan sa duha ka lungsod sa Davao Oriental. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara tulo ang patay ka NPA sa area sa Lupon samtang duha sab ka NPA ang patay sa area sa Banay-Banay human magkaengkwentro ang militar tali NPA sukad niadtong Domingo. Ni resulta sab ang maong hitabo sa suspension sa klase sa 7 ka mga eskwelahan sa lungsod sa Banay-Banay. Gikan sa bukid, gidala na sa usa ka punerarya sa Lupon, Davao Oriental ang patayng lawas sa 5 ka mga giingong sakop sa New People's Army nga namatay sa engkwentro tali 48 Infantry Battalion, 701st Infantry Brigade. Unang nagkaengkwentro matud pa ang militar ug NPA niadtong September 11 sa Barangay Mahayahay nga sakop sa Lupon, diin duha ang unang namatay. Ay nahitabo sir nga sundalo ni adto sa isa ka community gipabutahan, and sad to say we cannot do anything else. Ang atong last resort sir is siyempre to defend our selves, and nay nahitabo sir nga encounter. Sa sunod-sunod nga engkwentro, naabot matud pa sa boundary sa Lupon ug Banay-Banay ang binayluay ug bala kagahapon sa hapon. Diin sa barangay Panikiana sa Banay-Banay, napatay ang duha ka gabii, samtang usa sa barangay Mahayahay gihapon. Natud na sa pamilya ang usa sa mga patayng lawas. Mga alas 4. Pusog kayo? Pasag ko sugaw eh. Dito nagsibat na yun eh. Kaya kuyawan na. Ang boto, dungogin. Dungog juga sir, lanog kayo. Labi na gid gabi kay mingaw naman kayo diri gabi mga alas city wala naman ang mga tao kay bag-o lang ko nag-encounter. Anaan na lang sa dulaan 500 meters ang gilayon sa barangay Mahayahay nga sakop sa Lupon, Davao Oriental kung asa giingong nagsugod ang engkwentro tali militar o kining mga sakop sa New People's Army hangtod sa naabot sila dinhi sa Purok Santa Cruz nga sakop na sa barangay Panikian, Banay-Banay, Davao Oriental kung asa nagpadayon ang ilang binayluay ug bala. Na-recover sab ang mga tag-as nga kalibre sa armas ug mga bala sa mga napatayng NPA nga sakop sa Guerrilla Front Committee 18, Southern Mindanao Regional Committee. Nangandam pod mi sa baba, nagkandak mi din og checkpoint visibility, i-deploy pod namo ang mga personnel sa mga intel operative sa Banay-Banay, particular sa kana nga barangay. Tungod sa hitabo, suspendido ang klase sa 7 ka mga eskwelahan karong adlaw nga mao ang Ireneo C. Dungilia Senior Elementary School, San Roque Elementary School, Dungilia Pancras National High School, Davao Oriental State University, San Vicente Elementary School, Mahayag Elementary School ug Kauswagan Elementary School nga duol sa lugar kung asa nahitabo ang engkwentro. Gipaadto na ko ang PNP sa barangay, particularly barangay Panikian o San Vicente. Unya tanaw na ko nga medyo naagyoy sightings. As local chief executive, nag-declare na dayon ko og kanang suspension of class. Sara human gisiguro sa militar nga luwas na ang lugar karon lang hapon, gilift na sa local chief executive o ang mayor sa Banay-Banay ang suspension sa klase sa 7 ka mga eskwelahan. Buot pasabot ug mga adlaw balik eskwela na ang mga estudyante. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.